Hello mga ka-listeners, kumusta mayong hapon? So, upload na taron sa katapusang sumpay sa drama ngayong giatngan, Langit Ka, Kilat Ko. So, gahapon, gabi yun to. Naka-copyright man mga ka-listeners, mauna nga wag yun. I-outro na kong edit kay di man mada, no? Naka-copyright yun, wag yun kumasayop lagi. Daghan yung music ba? Ipang-insert anang drama, samtang mag-istorya, na ang music, no? Mao ginay minungdan nga maka-copyright kay lisod kayo tanggalon. Pero sulbad gyapon mga ka-listeners, no? Pero mo lagi na-delay yun, na-delay ang inyuhang pag-atang, no? Unta gabi iron ta ma-upload. Muna karon kay daghan naman kayong comment, di na nako basahon mga ka-listeners, no? Shout out na lang dayon sa mga naga-comment, no? Kay di maapas ni og basahon kay kuan daghan kayo, no? Nya samot na balik-balik na ang uban niya comment, so basahon na lang dito ang mga pangalan sa nag-comment mga ka-listeners. Ang una si Ma'am Jisuli, no? Si Ma'am Jisuli, shout out Ma'am Jisuli, no? Salamat kayo sa kanoy pagpaminaw. Nya shout out po ni Danila Gonzaga. Shout out ni Gainer Sterson Aguilo. Shout out ni Roger Villegas. Shout out ni Ginilo Canon. Shout out ni Saisi Morales. Shout out ni Clotel Delanda. Nya shout out ni Alexandra. Nya si Napintas. Nya kini uban kay user may nakabutang, no? Di lang na mapil gyud kay umayngan, no? User ba. Shout out ni Brigida Hintapa. Shout out ni Mi Flora Nadia. Nya shout out ni Chinaya Rins, no? Nya Maribabor, shout out. Shout out ni Noel Estopito. Shout out ni Buhay Provinciano. Shout out po ni Luel Piñapil. Shout out ni Elisa Parajes. Nya ni Jasmine Page, shout out po, no? Jean Ruiz, shout out. Shout out mo si Ero nga insert mga ka-listeners. Wag di para kansi, no? Shout out ni Yedriana Benedicto. Lisuda basahon na kigasumpay tanan ba? Tidort-dorti, shout out. Annalyn Buatis, shout out. Lintube, shout out. Nya Morlina Alcala, shout out sa, no? Nya si Kuan Junimi si Turion. Giancarlo Culago, shout out ni Celestio Darbe. Celestio Darbe din sumpay mangutanan mga ka-listeners na mo na nga malibog og basa, no? Sumpay ba. Precious Lira Clavete. Marlon Soko, shout out po, no? Shout out ni Rins Butero. Shout out ni Katsmi. Shout out ni Lisel Ribusa Dagumalawi sa taas, nakasumpay tanan ba. Shout out ni Miri Jopsima. Shout out ni RG Chances Pukong. Shout out ni Chirpar, no? Kanang na yun si Chirpar po. Shout out ni Rico Saplot. Shout out ni Eden. Shout out po ni Edwin Pancho. Shout out ni Love of Fireweight TV. Shout out ni Xavier Monte de Ramos. Lisod basahon mga ka-listeners kaya nagkasumpay tanan ba, no? O space ba? Kini mga art bitaw, di ba? Na may mga handle na ron. So nakasumpay tanan na yung sangan ba mo nang maglibog og basa kay okay ba asak mo space ba? It's Miros Vlog, shout out, no? Elizabeth Panuncial, shout out, no? Annalyn Buati, shout out. Kinabuhing Sugod nun, shout out. Shout out po sa Ero nga sige pa-insert. Shout out ni Asiam Kainoy, ni King Yo Diary, shout out. Junel Intika, shout out, no? Florita Cabo Verde, shout out, no?
nya kay shout out po ni Dana Baruro, shout out ni Kitpi Garcia ug ni Ma'am Mirian Rosria, shout out no. Kinsa man ning uban si Marlon Suko, shout out. Lisel Risbusada Gumalawi, shout out. Dinim Oriendo, shout out no. Shout out ni Emperador po no. Marisil Lawiran, shout out. Ligre Drums, shout out no. Ligre Drums. Vince Barniso, shout out. Aileen Lisondra, shout out no. Mia Corin, shout out. Jacqueline Parahis, shout out no. Aldi Janet, shout out. Shout out na lang yun Nimbos, shout out no. Ikaw lang sapat na, shout out. Ibanso, shout out no. Salamat sa inyong pagpaminaw. Si Analuna Canonio, shout out. Si The Blind Guitarist, shout out no. Pere Unica Biene, shout out. Si Jean Ruiz, shout out no. Si Ma'am Gisoli, shout out. Noel Bituya, shout out. China Yarins, shout out no. Si Danila Gonzaga, shout out. Aljen Corsiga, shout out no. Libog na ko kay sumpay. Cindy Bautista, shout out no. Si Ma'am Shelms, shout out. Salamat sa pagpaminaw. Si Hanilin Amistoso, shout out no. Bill Margie Cañete, shout out. Si ganing gabalik di na nagbasa nung babalik-balik no kay daghan kayo. Jeffrey Berano, shout out no. Jushu, shout out. Edin, shout out no. Maristil Humawan, shout out. Angie Di Binagracia, shout out no. Ani mapastyo kay daghan gyud mo nang i-shout out na nako mga kalisteners no para di nataas kayo ba. Okay. Magapiki na kay mungit-ngit sa ni maabtan ko ngit-ngit no. Wag ko lugar og lakaw kay sigir ko atubang ning cellphone ro no. Nga ako kalakaw daplami to maglakaw-lakaw shout out kay para nice ang views ba no. Binji Sereño, shout out. Charlene Pacana, shout out no. Salamat sa pagpaminaw. Chirpar, shout out no. So manalig mga nagpaingon na ni sa mga new comment no. Annalyn Samson, shout out no. Giancarlo Culago, shout out. Si GBTV, shout out no. Lee Lumba, shout out. Judith Peligro, shout out no. Dirk 6090, shout out no. Lynn Sapanta, shout out. Angelica Dila Pinapiras, shout out no. Si Noel Estupito, shout out. Ibanso, shout out no. So Hanilin sa may basa ni Hanilin Amistoso, shout out no. Jennifer Hira, shout out. Rico Saplot, shout out no. So Makabayan, shout out. Daghang ninyo na nga dili ko na ma-play no. So murag bag-o na puning kuan sa YouTube no nga murag kuan ba dili siya ma-play ba bisan ko mo man nag-upload mga kalisteners no. Na human na process ba anay copyright pero di siya ma-play. Murag bag-o kausaban sa YouTube ron ba kung mag-upload ba. Di mo play dayon ba. Muna nga naka-idea na ko nga before na ko i-public sure sa nako nga mo play kay sayang ang load mga listeners no. Ako delete og balik kay otro og upload yun na nako basig nag-error ang video ba. Nya kay okay man dai. Kinahanglan dai siya nga patawd-tauran pa ba bago siya i-public kay kuan. Di gyud siya mo play sige rag kuan ba murag lag kay ba. Bag-ong kuan sa YouTube ron kausaban ba. Nga di na ko i-public dayon. Patawd-tauran sa mga 30 minutes baka o 1 hour kay di gyud mo play gyud so ang gitistingan di man mo play ha kuan mo na mag-upload na nag-process ba. So bag-o ning update sa YouTube ron mga listeners no mga pasensya kayo sa mga natingala ba nga di mo play nya na-delete nako itong mga primerong upload kay nagtuo ko nga nag-error na-appeal sa ka-delete ang mga comment dito no kuan mo nang gi-upload ug balik
maura mangyapon sa akong obserbasyon mo na kinahanglan na gid siya nga pataw-tawran mga after 1 hour na lang siguro para sure ba nga inig kuan play dayon ba. Mo na mga kalisteners no, pasensya kay sa mga nang reklamo nga di ko mo play. Mo play day siya pero kinahanglan sa akong pataw-tawran ba before i-public. Bag-og yun yung kausaban sa YouTube ron. May akong nabantayan no mga kalisteners. Nya murag nabasa naman si kining wa pa mabasa kung basahon ng Grace Balasaba, shout out no, si Linry Comuno, shout out, ikaw lang sapat na, shout out, si Marcelino Lumaya, shout out, Saisi Morales, shout out, Animation, shout out no, Jonel Intica, shout out, Rodriguez Generos, shout out no, Ma'am Gisuli, shout out, Ligrave Drums, shout out, Brigida Hintapa, shout out no, Annalyn Samson, shout out no. So kining ma-comment na ko ron nga nabalik-balik na paingon na ni sa new comment. Kasugod man ko sa mga old comment ba, new hara man gyapon comment ni. Pero shout out na lang ta dito ron kay ron di mo taas no. Samuta kay na iro. Magpa-shout out to gapil na. Batang 90 shout out. Si 4G shout out no. Shout out po ni Kuan Alexandra Lovely Ducky, shout out no. Nabasa naman tanan no. So Kitpe Garcia, shout out no. Jocelyn Infante, shout out. Si Jean Marie Cunol, shout out. Nerby Lisina, shout out. Jean Ruiz, shout out no. Si Jasmine Pid, shout out. Dirk 6090, shout out. Algin Corsiga, shout out. Theodore Turti, shout out. Charlene Pacana, shout out. Ipanso, shout out no. Si Rico Saplot, shout out. Julie Wong Stevie, shout out. G BTV, shout out no? Si Dinim Oriendo, shout out. Si mo na dieta mo na karon kuanta upload ta sa katapusang sumpay na ni mga listeners no. Jawa pa ko ka di pa ko musulti sa puli no. May balor man no kay wa pa mo ko ka sugod og edit good. Di lang ako isulti sa kay wa pa masulig edit ba ang ipuli. Karon paminawasan ninyo ang katapusang sumpay. Okay, diyan ta maglangan kay hapon na. Thank you so much for watching. Paminawan nyo ang katapusang sumpay sa Langit Ka, Kilat Ko. Never seen a diamond in the flame. Og karon mga higala sa katapusang sumpay ning atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. In a torn up town, no postcode envy, and everybody's like, don't you gotta use slipping in the bathroom. Unsaon nga nagtuon man gyud ay siya ana nga wa magpahibaw nato. Go, go, go! Angelo, kaya mo yan! Oh my God! Tagilid si Eloy! Ginoo! Go! Go, Angelo! Go! Angelo! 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 Go, Angelo! Go! Angelo! Oh my God! Oh my God! Hilo mo, Ayesha! Taeng! Hilo mo! We want Angelo to win! So we have to cheer for him! Correct! Oh my God! Oh my God! Ginakang ni Angelo si Eloy! Pwede na magtingali ni siya! Atong abibahan si Angelo! Oh, sige, sige. Go, Angelo! Angelo! Go, Angelo! Go! Go! Kada mo karon? Pwede chair niyo. Gustos lang budaw ko. Gilakar ka. Di ka naman kalikuas. Surrender na. Surrendera ng naong mo! Di ka na lagi magkalikawas na ko. May napagkalak ko. Nag-abot ang atong manaw. Nag-abot ang atong maginanawa. Pwede na magkahag ka na. Hagi! Oh.
Angelo! Girl? Girl? Kumusta na si Luigi? Nidali kog suot kay uhaw na kaayo. Okay naman ko siya. Pero feeling na ako, doon lagi to siya yung injury. Dili din nito doon sa ospital? May nang matanaw-sad ba? Ang bukat doon nila. Gi-convince man doon ni mo Viola nga magpatanaw sa doktor. Parang, biliban ako mo eh. Abi mo yan na mo ay mapildinag ka. Wa magsilbi iyang diskarte. Naunhan na ako. Mao ganing ang bilid yung kayo ko ni mo, girl. Ikaw lang yan. Lingkod lang mo, ha? Lingkod lang mo. Congrats. Piligi ko ni mo na. Kamong duha ba? Ayaw na ninyo usba, ha? Pag-istorya mo, paglalis mo, basta ayaw na ng pisikal, eh. That was sports, Mabiola. Pero ko nervyos ko. Ginervyos gyud ko. Kadiyot, Mare. Kay ikaw akong unahon paghatag og tubig, ha? Ayaw na. Kamao ko mo ipis. Luigi, palihog og baso, be. Ni ara mao. Salamat, Eloy. Basta paminaw mo, ha? Angelo, paminaw. O sa mana? Ayaw na ninyong usba. Nakasabot. Piligi ko na. Abi mo gito na ako, aki mo na ako. Wala gito siya kalihok, paglahak na ako. Hagi! May paghihag ka doon akong diretso. Pildi naman na ako. Diskarte na dito niya para ma-distract ko. Kamao gina. Hagi! May paghihag ka lang dito na ako na. Ay. Kulbaan ko kanina, ta. Abi na kong mapildi na gyud ko. Di na sa day siya kakumpiyansahan. Di na lang ka makalikawas na ko. May na ko pagkalako. Nag-abot ang atong mga naong. Nag-abot ang atong mga gininhawa. Pwede na mag-ikang hagkan? Mauto'y pinakasayop niyang gibuhatan. Abi niyang madistract ko. Nakakita noon ko paagi nga siya mo ay madistract. Klaro pa kayo sa kung nauna ang yan dagway. Pag-ingon ako kagki. Na-shock siya. Da, pildi lagi. Di ka lagi makalikawas ako. May na kong pagkalako. Nag-abot ang atong mga naong. Nag-abot na atong mga gininhawa. Pwede na mag-ikang hagkan? Pero moangkon ko. Hapit yun ko ma-distract sa iyang gisulti. Maayo na lang gani kay nakontrol yun ako ang akong kaugalingon. Ay, igor gigos ka ibog ini. Nahibaw ko. Naglungot-lungot na kit siya na ako. Maklaro kayo siyang mga mata. Mahimong tungod lang ni kay bago lang mibalik ang iyang pagkalalaki. Mahimong lawas nung kalipay rin iyang tuyo. Og dili ko musugot, ana. Bisan pa man kun ako sang na-feel nga hinay-hinay na niyang napukaw ang akong pagababay. Dili ko magpadahain nga pagbati. Dili. Paibog man ka. Kanang imong minalita, ibog naman ko, anak. Samot nagyong nasuko ka. Samot nagyong kaibog ni mo. I love you. Angelo.
So sad lang ka. Dili na makawit na sa progress sa party sa love story nila Eloy ug Angelo kay mamalik naman ta sa syudad. Sige lang, good lang ka. Anyway, kung magpakasal na sila for the second time, apil man ta. Mainit ulit pa sila magpakasal, no? Aron, apil sila tong baby ba? Hala, uy, grabe ka lang ga. Nag-ampot na nga magkabalik na sila. Unya, mag-ampot sa ka nga, dugay pa sila magpakasal. Unsa man na lang ga, uy. Sorry lang ga. It's just that... Basta lang ga, uy. Lang ga? Nga na lang ga. Where's the baby, Adayaya? Oh my God! They're not in the backseat? Nabiyaan na to sila langga! What? Balik sa asyenda langga! Balik sa asyenda! Pastilan gyud tong duha. Mahimuot gyud ko nila. Mao lagi. Liman kang nalimtan ang ilang anak ug ang yaya. Haskang. Naluya gyud ko kinatawa. Oh, ma, Oo. Ngano? isa na naglakaw pa ingo din eh. Kanang, Oh, si Eloy man na. Uy, kanindot gud niyang tan-awon nga nagsulob og sayal. Unya binuwakan. Unya nagsulob og sarok. Og nagbitbit og basket. Pero, anong naglakaw man na siya? Nga doon naman sila sakyanan. Doon na pa'y motor. kupahan yung tanahon mo eh. Nindot kasi yung tanahon nga naglakaw. Samtang ipalid-palid sa hangin ang iyang sayal. Ug tan-awa, Angelo. Nindot kaayo ang iyang pahiyom. Samtang nagkaduol na to, oh. Sure ka nga, tinuod di ma? Di ba ni damgura? Sagpa ako ma. Masagpa ako. Kitgalik, damgura ni nga. Ni si Eloy saog. Nagpahiyo madaan na to. Saba diha, uy. Eloy! Eloy, niya ka lagi. Maayong buntag, ma. Angelo, maayong buntag. Oh, Angelo, tabangi si Eloy sa basket, oh. oh sorry. Ami. Salamat. Mga palihan na, ma. Bunga sa gamay garden naman ni tatay. Wow! Salamat, ha, Eloy. Baligya na, ma. Oh. Joke ra, ma, uy. Si tatay ramang gudong tamoy mo hatod, ana. Unya, ni Saul man og kalit ang tuhod. Nibalik na lang sa agi. Unya ako, maadto man ako simbahan. Nianin na lang una ko. Pastilan. Abi na kong seryoso ka. Mabayad naman sa dud ko. Sige, ma. Ato na lang ko. Musimba pa ko lungsod, good. Puyo ko. Oh, sige po. Ha? Oh, pagdali dayog ilis. Pagdali! Di ba ko magkatuo nga nagkuyog ta karon paingon sa simbahan? Salamat ha nga nisugot kang mukuyog ko. Ako mo angay magpasalamat kay nakalibre kog sakay. Muna sa guway sakyanan ay. Nadaot mo gud ang pick up. Ipatanaw pa tong tatay. Di man sa ko ganang magmotor kung magsayal ko. Okay nga about sayal. Angayan ti ka. Salamat. Buutan lagi ka karon. Ganahan ka magminaldita na sad ko? No. Dili na mo akong ipasabot. Nalipay lang ko sa imong aura karon. Nalipay sad gani ko. Oh. Uy. Nga naman eh. Mag-istoryaw na ta. Nag-istorya bitaw ta. Kanang magka-focus ta. Murag kay baon ako unsa na say padulngan ini. Eloisa. Padaganan ning sakyanan, Angelo. Lahos sa simbahan. Oo lagi, pero unya na. Eloisa, paminawag ko. Padaganan ni. Eloisa. Buhi akong kamot. Eloisa. Malate na tas misa. Naapay laing misa. Sige na ba? Paandaran na ni sakyanan. Salamat.
Hoy! Inay, hoy! Oh, Angela, unsa ba? Pahinayin ni ba? Mabangga ganita na. Si Maayo, Oh, unsa? di naman kumadlok pamatay. Ikadaghan naman kung hapit mamatay. Unsa? Angelo! Angelo, nahadlok na naman ko. Pahinayin ni ba, Angelo? Angelo, nahadlok na ko. Unsa ba? Sorry na, sorry. Di na tumausap. Dili na kini mausab. Unsa, Ginoo ko. Wala mo kagwanta ma. Nag-feel man ko nga. Nag-inuira siya. Mo to, nairita ko. Pastilan. Pastilan. Unya, usa naman sa mahitabuin eh. Ambot ma. Wala ko mahibaw. Wana, ma. Ginoo ko. Sa ato pa, wa ka man hayog simba. Nahinayon man tay. Pero mura na kong naglutaw. Wala man gani ko makasabot sa wali sa pari. Galibog naman yun ko ninyong duha, eh. Naunsa naman mo. Di na gitingali mi pwede tay. Parehas maming yabag ug utok. Maayo, kailangan kun ka. Nahala, ayaw na mo pagbalik. Kami na lang ni Maribiula. Murag wa naman yung tingali mo ipaglaom. Kay makadaghan naman ni mahitabo. Nga murag, maunag yun. Kami excited na kayo. Nya, magpadong naman yung gihapon mo og yun ini. Di yun di ay tingali ka mo ang alang sa usag-usa. Basi kami yun ni Maribiula. Basin bitaw tingali tay. Sige tay, masakan ako. Oh. Gago! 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 Angelo! Angelo, abihay ko! Angelo! Oh, Dili, masulba sa ingo ni Ana, oy. Istoryahan na nato. What? Oh my God! Oh my God mo lang! Murag ako malit mo nga tong duha! I don't like this, Nada. There's no one else to be blamed for this but Eloisa herself. Pero doon na si sayo si Sir. Ikaw ang iyang sa itong gibuhat, uy! Nagkapasensya na gud siya. Nakasakripisyo na gud siya. Una, iya lang gitapos sa ingon adto. Kanugon, uy! Huh? Usbo na sa din akong arrangement sa mga lingkuranan. Aron doon na si Klahian. Oh. Uy, kinsa man eh. Number naman. Tubagonin ako. Tubagon lang. Hello? Hi, Eloisa. Oh. Aisha? Ikaw ni? Yes. Unsa may ato ni mo? Unsa ako ikalagad? I just want to tell you how stupid you are. Yes! You are so stupid! Ingrata! Seryoso ka, Ayesha? Or nagkomedya ka lang? Og nga rin mag-joke man ko. Galagot ko nimo. Wa ko malipay nimo. Unsa may mong problema? Unsa may kung saan nimo? Mangalit man ka, uy! Ikaw ang pinaka-arte, pinaka-OA, pinaka-ipokrita, pinaka-ingrata nga akong nailhan. Ayesha, sobra ka na ha? Wala ko malingaw ni mo. I don't intend to entertain you because I'm very mad at you. In fact, I want to crush your face. Ayesha, murago pag ito'y pamahaw da. Kaunsa, bye. Tay, kay ba kakit sinanawag bag ulang? Kinsa man? Si Ayesha, giaway ko. Ha? Ano man? Amot lang niya, murag niya bag. What? Yes, I called her up. Unya, imo giaway? Nga nung taon lang ga, oy! Unsa ginasuda ng imong otak? Ang. OA man siya. O ikaw dili. Langga, we're not talking about me.
We're talking about Eloisa. OA kayo siya. Sobrang OA. That's why nawag kang nasa ng chance na magkabalik sila ni Angelo. And I hate her for that. My goodness! Langga! Bisan maong pa na imong na-feel, huwag kay right na mangaway niya! That was rude! I have to do it. Para makibaw siya unsa siya. Stupid ah. Dili yung kumahimutang na. Ilang buyog ko magitong babayhan na ba kung dini pa siya? Ayaw na lang, Iloy. Kapoy na kayo na. Pero wa say katungod mo suldi na kong ingon adto, tay. Nga naman buot man sa ako. Ako man ni kinabuhi. Ug kung saan may plano ni mo si mong kinabuhi ron? Oh. Imo man ka na kinabuhi. O sa may mo plano? Wa. Wa kay plano? Sa ato pa. Kutob na to dito. Ang buti daw. Wala ko mahibaho o sa may buhaton. Dito rin ko itong tingali ang akong pasensya. O rin tingali ito'y katapusan. Kung sa may ending sa mong istorya, huwag ko mahibaho. Wa. Naabot naman di ko din istulay. Taas-taas naman di kong nalakaw nga way tumong. Kapuya pagbalik sa aki, uy. Sakit na akong tiil, da. Mulingkod lang una ko sa taplin. Huwag man si sakyanan. Tagsara kayong mga sakyanan nga mo aki din eh. Oh, uy, hala. Kinuha ko. Ang tao, murag mo sa tulay. Hoy! Ayaw pag-ambak! Hoy! Ayaw pag-ambak! Hoy, ganun mo! Oh! Nagtuogin ka mo ambag ko. Oh, tingali gitukbod ka mo ha. Kanaugas ako. Natinga ka, ano na ako din eh. Tuwara ko sa kinano. Nilakawan lang ko paingon din eh, diyang nalantawan ti ka naglakaw. Kuyawan mo kung buang bagkasulay, maong nagatanggudaan. Wala siya kumatubang dayon. Sa ato pa, nagtuosad ka nga mo ambak ko. Naniguro lang to. Oh, okay. Salamat sa concern. Salamat sa concern. Bisang nagtuog kang dili ako. Concern ka gina siya mo isik tao. Asa na ka? Anong naglakaw naman ka? Sa tinuod lang, naglakaw-lakaw lang ko. Wa lang good. Pero paduong na ko pa uli. Pasak yun ang tatika pero di tingali ka mo salig na ako. After atong last ni mo sakay. Sige ha. Una lang ko ni mo. Angelo! Gitawag ko ni mo. Nahagbong imong panyo! Thank you. Wagit ko pa sakyad, ha? Sakitan na ba sa kong tiil, uy? Nagkalayo na sa skupananaw sa side mirror. Ganun mo na ko'y gibati. Sama siyang giingon sa unang nahurot na. Nahurot na gano'y ka. Panahon na gano'y ka to part ways for good. Bugatas akong tiil, uy. Kalakang dili man ko. Nga naman eh. Pasag yun ng tati ka. Pero tingali ka mo salig na ako. After atong last ni mo sakay. Sakto siya. Dili na ko musalig niya. Nahadlong na ko. Pero pag-ata gidilakang, uy. Og nga naman sa ning akong tukan nga. Nga nisugod man sa kabugat. Naunsa naman sa ti. Wala gid siya makita sa side mirror. Layo pa siyang lakon eh. Layo pa manggani ko bisan
Taas-taas na nga ako nadagan. Unsa ka no kung ako siya malikon? Pero mausad lagi. Tigalig mo balibad kay may man pagkatagam. Mubalik lagi ko sa agi. Ako lang siyang lapasan. Akong tanawon, asal siya dapit. Nag-anam kino kabukat ang akong tukan. Minuyog sa kabukat sa akong mga tiil. Lisura ay padayon, oy. Nayabang naman sad ko, eh. Ganun nihilak naman sad ko. Ako kay Bao, ganun nihilak na sad ko. Huwag pa na ko siya makita. Asap ka rin ka to siya. Ingon siya, pauli na siya. Huwag ka siyang padayon. Oh, siya to. Siya to naglingkod daplin sa kasada. Murag naghilak. Naunsa naman sa diay ko. Ganun nakilak-hilak naman sad ko. Unsa naman sa ipasabot ini? Unsa naman sad ni? Mabarog ako. Tingalig may makakita na ako. Matinga ako na unsa ko. Eloisa? Unsa ka? Naghila ka? Eloisa? Angelo, ako kay Bao. Ako kay Bao, ganun naghila ko. Ako kasabot. Okay. Paminaw ha. Sakay na lang. Ihatod ka. Promise. Hinera akong panagan. Okay na ka? Bisan, i-drop lang ka sa skina padung sa inyo. Sige. Wa na siya magkilak. Pero layo kayong paranaw. Wa siya lingi-lingi na ko. Pwede na ko maminaw kung may gusto kang isulti. Wa. Di sa tingali ka muhilak kung huwag hinungdan. Pero maunay tinuod. Oh? Nabuang naman tingali ko. Kaya nihilak mapugawa ko kay Bao gano. Oh? Sige na siya kag-ingana. Karon lang. Nikalit lang. So, ako hinungdan. Ako hinungdan? Kung ako hinungdan, padaplin sa ta. Mag-istorya ta. Huwag ko kay Bao. Ambot. Okay na ka? Mag-istorya na ta? Pasensya na kayo naabot ko din, Maria. Pero nalibot na ako hapit tanan among mga parente. Wagin sila mahibaw, hayan si Iloy. Wa siya mo anhi paing. Taod-taod na gyud ang panahon nga wa siya magpakita dinhi. Ang katapusan niyang anhi, mautong naghatod siya og mga paliyag gikan sa inyong garden. Mautong adlaw nga katapusan silang nagkauban ni Angelo. Kay human adto, balik naman sad nga wa sila tagdanay. Ug wa na gyoy koneksyon. Sige, Mare. Mulakaw na lang ko. O pasensya nga nakasamo ko nimo. Way kaso paing. Sige, adto na ko, Mare. Sige paing. Mare. Di ko nimo hawiran. Anong hawiran taman kuno ka? Basin ba di ay imo kong pasnakon? Gani harabit ako gigutom sige tuyok-tuyok pangita kang Iloy.
Wala man ko katagad sa akong kaon eh. Mas naka ko maribe. Malingaw mo ko ni mo mabiyula. Oy, sa ato pa. Wa pa mo lang ko sa paing. Wa pag yun. May yun hapak ko, noy. Pero looy sad kay klaro yun nga gigutom. Sige pangita kang iloy. Hala no? Asa man ikaha si Iloy? Patabang na lang mo sa barangay. Nanawag na ko ni Kapitan. Ako nang gipahibaw. Mutabang ko na sila o pangita. Patabangon tad na ako ang mga tao sa asyenda. Bisan, wa na unta tamang inlabot nila. Pero mabalaka man sadta. Daghan na rin ba mga binuang panahon na? Maog yun! Langga! Come here, Daikon! Ma! Katulat ha! Nagsiyaog na sa ang gwapa ng mga asawa. Di ka mahilo siyang anak, oy! Dayaw man sa yaya, gumaong nagkamurutsing niwan. Okay, sige. Bye, Luigi. Okay, ma, bye! I'll keep you posted lang ha sa dagan sa opisina. Bye! Langga! Ay, oh, lagi, oy, naana! Ay, magubang akong beauty! Indot kining dapita, no? Bugnaw ang hangin, ningaw. Pero dolas karsada, dili kay sa kaon. Mura ganina rin kita din eh. Pero, nagawat pag ko, unsay imong isulti. Okay lang. Dila sa tika apurahon. Ang tinuod, wa ko mahibaw kung siya ako isulti. Ako makahinungdan siyang paghilak. Ambot. Sige pa kagunahunan ako. Wa na. Sure? Oo. Ako sad. Wala naman sa kumagunahunan ni mo. Oh. Oh. Sakit akong gisulti. Tinuod bitaw. Wala ko magunahunan ni mo. O ako ning gibuhat. Aron din ako sakitan. Di siya ko kaingon nga. Wala ko'y feelings. Murag di-fresh lang. Pero, wala ko'y close ang akong kasing-kasing. Nga nung wa naman nagkikapagpakita. Ha? Pero, okay naman sa to. Nga na ako makakita ni mo. Okay na ito. Pero kanina, wa ko magdahom nga magkita ta. Abi kanina akong nakabalik ka na syudad. Wala pa kong balik syudad, oy. Wala pa siya ko'y plano. Wala ko magpakita ni mo tungod kay... Gikapoy lang tingali ko. Hinoon, makapuol na gyud ko. Nasobrahan nas ka OA. Dili ko makabasol di mo. Pero, nagkita na karon nga wa damha. O pag tingali ta mo man. Oh. Sakto tingali ning panahon na. Nga matanaw na to. Unsa gyud ni asud sa tundugan. Para sa usa na to. Una pa ba? Wa na. Oh. Ambi mong kamuta. Para mahibawaan na to. Kung may spark pa ba ta? Angelo. Eloisa. Angelo. Eloisa. Angelo. Ngano? Abot. Huwag mo kasabot. I love you. I love you. Eloisa. Angelo.
baga lang. Okay. Pero ayaw pagbuhi na ko, ha? Hello, Ma? Angelo, pasensya na. Pero dilisad ko mahimutang kung dili ka mahibaw ini. Oh, bahin sa unsa, Ma? Di karon si Paing sa hasyenda. Namasin nga, may ani si Iloy. Kay pila na ko nung kaoras nga nawa. Oh, Nanawag na ko sa kapitan. Og may mga tao na nga akong ipatabang pagpangita kang Iloy. Oh, naunsa ka, Angelo? May katawa ka? May katawanan ba sa akong kisulti? kadiyot, Ma. Kadiyot lang. Oh, ikay tubag ni Mama. Hello, Angelo. Ngano ka, oy? Naminaw ka ba sa akong gisulti nimo? Ngano di ay bare? Ngano di ay? Ma? Ma, si Eloy ni. Eloy! Eloy, nagkuyog mo ka ni Angelo? Oo, ma. Nagkuyog mi karon. Hello, Ma. Okay namin ni Eloisa, Ma. Kami na gid, Ma. Ha? Nagkasinabot na gid mi, Ma. Okay na gid mi. Uy, gilo mo! Mare! Tabang! Tabang mo! Tabang mo! Nakuya pa rin sa Maradiola! Tabang! Pastila. Ayaw lang palabi, Mare. Pastilan yun. Ay palabi, tingaling mausa kayo noon. Kalma lang, kalma. Nagkasinabot naman ka sila pagbalik. Wala ka malipay. Luhanis kalipay, Paing. Luhanis kalipay. Mau ba? Pero ayaw lang palabi, ha? Mabala ka sa baya ko nimo. Paing ha, Paing. Ha? Ayaw ko sige hikap-hikap na ay mga tao nagtanaw. Aw sa ato pa, kung way nagtanaw, okay ra. Kumidya na, Maria. Wa mo gulti Malaysia. Wa Malaysia. Nganong damang pisil-pisil. Di ka nabiyak ka na kuyapan. Pisilon magid na reflexology ba? Patuyang ka lang. Ikaw yun. Oo. Uy, sila na ron. Ma, kumusta na? Okay na ka? Okay na ko na. Labi na nga, nakakita ko ninyo karon nga nagkuyog. O nagkuptanay pa sa inyong mga kamot. Oh, okay na gid kaayo ko. Way kasudlan na nga ko rong gibating kalipay nak. Salamat. Salamat inyong duha. Og salamat sa Dios. Og salamat nga okay ra ka, Ma. Nakulbaan ba kayo mi ganina? Mas nakulbaan ko. Diha dyan ko pagkakuyap niya. May gani na sagang rin ako. May gani, abdi kayo ko. Pero bang bukata? Daghang salamat, Paing, ha? Daghan gid kayong salamat. Nalo ka man ang ko. Pastilan, ganina perte sa kong guula nga na missing si Iloy. Mauto nga, niyanhin na lang gid ko sa asyenda na masin. Pero napapasundayon akong kabalaka pagkasayod na kung okay na mo. Pero grabe ang reaksyon ni mama ni mo. Nakuyapan yun. Niya, nihilak pag siya. Pero luha sa kalipay. Walang palandong nga magkita mi tay. Kalit tayo ang mga panghitabo. Basta kay mauna to. Okay na mi. Tingali iyag yung pagbuot. Mag-celebrate ta. Bahala kita-kita lang. Simple lang, simple. Gusto lang kong magpasalamat sa Ginoo ining dakong milagro nga nahitabo ninyo. Dili ko musugot nga dili ta mag-celebrate. Sa may nitabo yun ang tilo. Hinuktok man. Para magwa malipay. Naahat na ka siya pagkibalik kang Iloy. Duolo na ko be. Mayo kay busy pang ubas pagpangandam sa ginaliang salo-salo ni Mariviola. Angelo? Oh, tay. Murag masulubon ka man. May problema ba? Wa, tay. Medyo nasagmuyo lang ko. Nasagbuyo? Nga naman?
Nga nasagmuyo ka man? Ha, Angelo? Prangkahilan ko. Naahat ka na ba? Supak ba sa imong kamubuton ang iyong panagbalik ni Iloy? Tay, di lagi ko managanas pagsulti ni mo, ha? Oh, Muprangka lagi ko ni mo. Nahibaw ko. Kasabot ka na ako. Angelo. Tay, nakadisturbo na mo ang tawag ni Mama ganina. Oh. Kasabot na tingalayas ka sa akong ipasabot ay no. Ay, unsa ba di ay? Kasabot na ka tayo no. Ay, uoy, ako pa. Pero sige lang tay, okay lagi hapon. Ay, okay na oy. Mas trailing noon na. Sige lang. Kuman sa salo-salo ni mama ni mo. Paglupad mo kung asa mo mato. Wa na mangon trabida ninyo. Salamat tay. Basta kaya akong request ha. Mangayo di kong apo. Maogi na siguruan ninyo. Nakita ninyo ang dagway sa mga tao sa asyenda? Lipay gyud kaayo ang tanan para ninyong duha. Klaro bitaw ma? Tuod. Ako nang gipaandam ang inyong kwarto. Ayos! Thank you ma. Ay, ato pa ko mo pauli sa amo, ma. Dili pa mi magtipon og higda ni Angelo. Ha? Wa pa bita makasal, Angelo. Pero uma naman tagkasal. Formalidad naman lang ang atong pagpakasal niya pag-usab. Bitaw. Excited na mga kapoy! Ano ka? Nagdungan gina sa sulti ha? Pasuwaya sad ko ninyo, uy, kanang normal nga bation sa usa ka babae ba nga naay uyab. Bisag kadiyot lang good. Unya kanang mo propose dayon ang lalaki og kasal. Unya magplano dayon sa kasal. Gusto gyud ko musuway ana. Wa ba gyud ko maka-experience ana kay dili ba to normal among minyo-minyo sa una. Asig nalimot mo ha. Gusto sa kong musuway kanang excited nga kaslon. Hinaot nga makasabot mo nako. Labi ka na, Angelo. Hinaot nga makasabot ka. Unya, usaon man eh. Nakasabot ko nimo Iloy. Og pasensya na nga apurado kaayo mi. Angelo, hinaot kay imong sabton si Iloy. Gamay ra ka ining butangan nak. Gamay ra ning butanga tay? Para nila gamay raman kuno. Muligid na lang ko tay. Muligid ko. Sige, unungan ti kagligid dong. Mangligid ta kita. Oy. Salamat sa imong paghatod namo ni tatay ha. Amping sa pagpauli. Paita ini eh. Pero man kog imong gisilutan. Ayaw kud ana. Nindot ba akong feeling karon? Feeling na gid ako na ako'y uyab. Dili ka ganahan. Maglabing-labing na ta. Ganahan, uy. Pero ako lang pugngan. Kaya mas ninot man ka nang humanagit kasal sa simbahan. O sige, pagkasal taog ba simbahan? Dili mo gud ingon anak kadali, Angelo. Pwede naman good. Kiniagi naman taga minyoon. Malungis sa taong kanako eh. Moabot ra lagi ta diha. Gamay na lang yung pag-antos. Pa-enjoy lang gud una ko sa kong na-feel karon. Hangyo lang ko ba, please. Sige na lang, oy. Bisan 1 week lang good. Dayon pwede na ka mag-propose. O pagkahuman, sabutan na dayon nato ang atong kasal sa simbahan. Oh, sige. Sige na lang. Pero 1 week ra gyud ha. Lagi. 1 week na uyab ta. Sige. Pero Unsa man? Good night. good night. Oh my God! Oh my God! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Ay, grabe! Langga, what happened? Why are you so happy? Langga! Langga! Don't I'm so overwhelmed! Ano lagi, Langga? Why didn't you tell me? Langga! Okay na sila si Iloy ug Sir Angelo. Okay as in okay na. The best news today. Di ba Langga? I'm not happy.
drama ay. B, gani B. Langga! Langga! Yay. Gipaisa akong kilay ay. Control, Luisito. Control! Namusta ko na ako tinawag ng panganda. Okay. Deep breath again. Langga! Abli, palihog ang pultahan. Paugat yun ay. Paul-puhon yun akong kaspa ay. Langga! Matuba magyuling sira kundi di mo ablihan ba? Langga! Langga! Ay! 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 Wow ha? Gitanaw na digon nimo ha? Huwag ka gani mag-sorry! What is the meaning of this, huh? What is the meaning of this? I am mad! O nga naman ko no, ha? Aber? Nga no? I need an explanation! I don't know, Langga! I don't know why I'm mad about what you told me! Naglagot ko ni Eloisa! Huh? Naano sa Tiana? Playing with Angelo's feelings! Now she makes him happy. The next day, she breaks his heart. The next day, she makes him happy. The next day, she breaks his heart again. She's a monster! Huh? Luwi na kayo si Angelo. He deserves someone better. Someone who will love him every minute, every second of the day, 24/7, 7 days a week, 365 days a year, non-stop! Dukang kumakahaning gabayhanas, ha? My heart aches for him! Langga! What is the meaning of this, Langga? I care for him because I still love him deep inside my heart. Og ako? Unsa mo ko, ha? Unsa ko? Of course, I love you too, but... But man? Aisha! Tarong ako, ha? Tarong nga ba yan ko? Aisha, Langga, hinumdumi, ha? Nga ako lang di sakripisyo ang akong pagkabayot tungod nimo. O niya, sayo lang ko ni mong sulti anak karon nga you still love Sir Angelo. Nal! Mabugnuan yun di ka! I'm sorry, but I'm just being honest. Ani sa imong mata? Huwag ka mo gunahunaon sa akong bation. Imo kong bana. Sakit kayo na nga kamotuoran nga nahimo kong bana nga unta ang akong pangandoy. Mahimo kong asawa. Pero ako nang ginawat. Kay maoy akong gituhuan. Nga maoy ang pagbuot sa kahitasan. Nga ako'y kumuluwa sa imong kag. Nga sa laag. O niya? Ingon lang kun mo niya, ana. Di man niya? Isud ni sa imong alimpatakan. What's that? Huwag ka kasabot og alimpatakan. Igobal! Akong giantos tanan nga pagkuntinar na ako sa akong mga kapatid sa federasyon. Ila kong ikatawan. Ila kong isalikway. Pero akong gidawat. Kay lagi, akong gidawat na diri kang giasay ni Lord na ako. Unya, maura na imong ibugdi na ako. What's that? Don't use words ka, dili ko kasabot. Ayaw pagbuot! Ha? Gilaliman ka lang. Gilaliman ka lang yan! Please, understand me. Understand? Understand? Naka-understand ka ba? Ano imong gisulti nga understand? Gusto ka nga mo understand ko nimo. Pero ikaw, wag ka mo understand na ako. Selfish ka! Huwag ka laing gunahuna gawas imong kaugalingon. Huwag kay pakinako. Huwag kay pakis akong feelings. Huwag! Saktan ako.
Kailangan ko ni mo panghupa-hupa eh. Naibog lang ko sa gagming bawod, Mari. Ha? Wa ko kasabot. May pangbawod. Nakahawak pas baybayon. Yabag ka man paing. Wa bang kumukanta, Mari? Bayain taon. Nag-joke. Bitaw, Mari. Mingaw magilunta ang palipot. Way laing nangaligo. Pero, igo lagi yung taon tas pagtutok sa dagat. Usab ba sa baybayon. Ang atong isig ka anak mo oy tanawa. Sila si Eloy ug Angelo. Oh, tanawa. Sweet kaayo sila. Naibog manggali ko sa bawod o sa baybayon. Katanaw sa kunimos duha. Maibog kapag yun ay anang mga ingon anak paing. Pagpuyo na oy. Tiguang ka na. Ha? Apaita sa napakasultiha, Marioy. Panuhuton mo sa tagkalit, ana? Bitaw paing. Seryoso ning ako ha. Kita, ni ana magyutas pangidaron nga padung na. Si padung na. Ay, sa pag-ana, Marioy. Kalain sa paminawon, ana, oy. Padong bas pagkatiguang. Aw, abin ako kung sang padunga. Kulbaan sa tanimo, eh. Magtinarong na ta ha. Human naman ang atong panahon. Mao nga focus ta nila ni Angelo o Eloy. Ilarong panahon. Kasabot ka. Aw, kasabot na lang. Ang atong sabutan ni ato silang gabayan. Labi na karong panahon na. Kinahanglan nga... Ngano? Paing, Ngano, Marioy? sila si Angelo o Eloy. Oh, Asa naman to sila? Wala lagi sila. uyawar man tayo, Mari. Abin ako naunsa sila. Diha naman gudto sila sa may dakong bato ganina. Aw, naara sila sa luyos bato, eh. Nagpaluyo sila aron di na to makita. Aw. I love you. Ato kis cottage na. Very pretty. Anto sa iki kamay. 3 days na bit ka. 4 days na ikuwang. Mo 1 week na. 4 days na lang. After 4 days, mo propose mo maka ako. Kunya, magplano pa para sa kasal. Bugaya pa, eh. Sige lang, good. Grabe ha siya yung torture na ko, eh. Wala yung kami baho, anak. Parehas manggupta. Self-discipline lang, good. Dahan? Muti po na natin nilang tatay og ni Maviola na. Aron, mawa na si mong huna-huna. Dali! Kasabot yung tingali kasi kong gibati, tay. Aw, kasabot kayo, eh. Ako pa. Pero, wa man sabgo ko'y mahimo. Gawas pa, nihangyo mga taon si Eloy. O nga, patas ilang yun yung pasensya. Ay. Oh, Ngano? may nahuna-hunaan ka, tay. Unsa man na? Ha? Di na bitaw ko kawat nga. Humanon pa ako sa kasimana. Mao nga, tabangin ko ninyo ini. Di sa tigali mo balibad si Luisa kung naanag yun. Uy, siguro, eh. Labad beg utok ng mabayhan na. Nahibaw ka na gina na. Pero tay, maluoy na taon mo na ako. Ay, naluoy lagi ko ni mo. Ako pa. Sige. Akong sabuton ang atong mga tao. Magpatabang ta nila. Pero, kinahanglan nga mo adoon na mi sa syudad aron makapanganda mo sa sakto. Salamat, ma. Ako saguta ko lang amo mga kaparintihan aron makatabang. Salamat, tay. Ato ni tabangan. Abi na kog dili mo sugot si Angelo nga kuyogon ko nimo sa syudad, ma. Maayo gani kini sugot. Wa siya'y mahimo. Ma, doon ako isulti nimo nga akong plano. Plano? Bahin sa unsa? Akong isurpresa si Angelo. Ako'y mo propose niya. Uy. Mo ato magkita sa syudad. Makikita ta ni Luigi, ma.
patabang ta niya unsay maayo nga gimmick. Kanang masurpresa gid si Angelo. Oh, Ma? Ngano? akuan kanang kuan Iloy, kanang ay. Musulti na lang ko nimo oy. Saon sa ma? So, mao na to ha? Okay. Puno na tong mga buwak gikan sa entrance sa asinda. Hangtod na dinis na kumbay. Nag-order ako sa tanang flower shop sa lungsod. Ug gamay bahala asa pa mo mamalit o gubat pa mga buwak. Bisag unsa klase nga buwak. Gusto ko nga nagabot na ni mama og iloy sa unyang gabi makita nila nga napuno na sa mga buwak ang yuta nga ilang tumban. Kasabot mo? Wow! Kanindot ko na, ha? Unya, kato akong gi-assign nga mubit-bit sa mga litra nga makumpleto sa Will You Marry Me Again? Readisan mo, ha? Pagsabot mo, usaon ninyo, pagpaagi. Sige, lihok ang kantanan. Sige. Lihok ang kantanan. Ang mabumbilya, ha? Ako na itong ipaandam dong. Pagtao na kuha ito. Okay, tay. Ipatao na, tay. Okay dong. Di man mo tubag si Luigi, ma? Wasad siya mo-reply sa akong mga text. Sige, ako na lang manawag. Oh, nanawag siya, ma. Hello, Luigi? Girl, Luigi? girl. Sorry nga. Huwag ko makabantay sa mong tawag. Sorry. Nagilak lagi ka. Nga naman ka. Nagilak? Girl, ponggas ninyo ni Sir Angelo, ha? May pa mo. Nagkasinabot na pagbalik. Kami ini. Paingon sa pagkabungkag. Unsa? Luigi, unsa ko nang imong ipanulti? Pagklaro gani. Murag magabuwagin mi ini. O kamo ang hinungdan, girl. Luigi! Iloy, ngano? Naunsa si Luigi? Hello, Luigi? Kamoy pag-istorya ni Mama Viola. Kauban mi karon. Ambi, Iloy. Hello? Hello, Luigi? Hello? Hello? Wa man lagi Iloy. Naputol. Ngano man di ay? Unsay problema? Nag-away tingali sila ni Ayesha, ma. Ingon man siya nga padung sila mabungkag. Unsa? Oh my God! Ngano man ka ha? Wasad ko makasabot, ma. Pero ingon siya, tungod ko na namo ni Angelo. Ha? Uy, ngano good? O ha? Nakanawag ka. Naghilak ng atong anak. Wa ka magkonsensya, anak. Kanagis ko kaglaing tao nga lahab gihapon nimo. Wa ka maikog sa mong anak. Ha? Langga, you don't understand. Langga? Ha? Imo paghihapon kong tao gulog langga. Humanto nimo ihapla sa kunaw. Nga mahal pa nimo si Sir Angelo hangtod karon. Ha? Kapal mo! Pero mahal man sa tika, Langga. Uwa man ako sa bakong feelings ni mo. Naraman kihapon, God. Nga sa ato, pa? Mahal ko nimo ug mahal sad nimo si Sir. Meaning, dobles ang imong kasing-kasing. He is my best. You know that. Oh, bitaw! Bas! Mao gani nga gidawat ni ka sa tibok na kong kasing-kasing. Kay he is your past. Pero nganong ang past? Naa pa man gihapon sa present, ha? Aber? Unsaon man nimo pag-explain, ha? Unsaon? My God. You're so dumb, Langga. Unsa? Aw! Sakto tingali ka? Bugo ko nga midawat nimo sa ingon adto lang kasayon. Mao di ay tingali. Bugo gid ay ko. I don't know now what to do with you, Langga.
Wow! Wow! Murag ikaw pang biktima, ha? Samtang kanina, imo ba kong ipusdakan sa pultahan? O kanina, sayon ka na kayong nilitok nga love ni mo, Sister Angelo. Because it's true. Bat, ha? Ha? Naglibog na ka. Naglibog na ka unsa akong pagpasabot na ako. Pero klaro kayo tayo mong gisulti. Huwag ka managana, ha? Huwag ka maikaw pagsulti kaya according to you, ha? Honest lang ka. Huwag ka magunahon ka ng imong giingon nga imong honesty. Nakapasakit na ako. Sayon ka rin kayong mo pasakit na ako. Pero ako ha? Nakadungog ka ba na ako nga mihis ko pong laki? Nakadungog ka ba na ako nga ginasulti ko nga crush kayo na ko si Jungkook? Si V? Si Chaeyeonwa? Huwag ka makadungog! Kaya ako rin ang itago, kaya dako og respeto nimo, isip ang akong asawa! Okay. I'm sorry. Wow! Wow! Nabugos? I'm sincere. Dali, anak. What are you doing? Huwag ka makakita. Ha? Akong gikuha gikan sa crime ang bata. Yeah, I know. Ano namuta na naman ka? Magbuwag ka. Dadon na ako ang aking anak. No! Dili na ko pasagdan. Ang akong anak, namuda ko kauban siyang inahan na malaing taong mahal kawas na mo. Langga, don't do this. Don't do this to me. Ikaw ang nagsugod ini. I said I'm sorry. Dili ingon anak ka sa'yo na, Yesha. Luigi, magsulti ta nga kitara. Eloy, ikaw una ang bahala kang Ayesha. Dito ta sa may kusina, Luigi. Do you know? Nga ikaw ang reason nga nag-away ni? Maunay wa na ko masabti. Nganong ako man? Why you? Because you're playing with Angelo's feeling once again. You've done this many times in the past. And I know that you will do it again and again and again and again. O sa may imong labot? Dili ko mo patol ana imong gi-accuse nako karon. Ang ako lang concern is unsa lagi imong labot? Wa kay labot namo dili ba? Ug bisan magkinaunsa among kinabuhi, wa kay labot. Maunay ti man eh. In the same way, wa sad mi labot ninyo. Kung maguba man ang inyong relasyon ni Luigi tungod anang kaapikis imong utok ayaw ipasangil namo or nako. Blame yourself, okay? Ay, tuod. Bisag ingon anak ka, invite on tagihapon ka sa among kasal unya ni Angelo. Grabe na kayo siya, Mabiyula, oy. Napuno na yung niya. Grabe. Grabe yung utong nga nagbabayana, oy. Nagana yung kayo higayon nga. Kasurundero na kuwanan niya. Pero, ako lang yung gihapon ihangat sa langit. O i-offer sa Ginoo for the conversion of sinners. Pero this time, ma,
Mamurag din na yun, mada. Grabe na kayo yung pagpasakit na ako. Iyan na yung gigutay-gutay ang akong kasing-kasing nga daghan na kayong kinaurasan. Manang makigbuwag ka na gyud niya. Unya, dadon nimo ang bata. Dili ka malisuan sa pangisip si Aisha. Makaya ra na sa imong konsensya. Ha, Luigi? Ay, lisuan na lang daan, Ma Viola. Lisuan na lang daan. Maugin na tinuod, Ma. Nangasawa ko, liso og utok. Ako rin tayo sigig adya sana, Ma. Liso na lang sa nako pagbalik para ma-okay lang yun. Ma. Ikaw, Luigi ba? Tinuod yun ang mabila. Uy, prangka-prangka yun na. Naibaw ka naman di ay. Nganong magpa-apekto ka pa man. Marugay gihapon ng buhata. I-offer sa Ginoo ang imong pagsakripisyo kang Aisha. Daghan kag pwedeng oferan. Pwede nimo i-offer para sa kalinaw sa kalibutan. Para sa mga kalag sa purgatory. Sa ingon, Luigi, makapundo kag daghang puntos sa langit. Hala, uy. May puruhan pa day kong masantos, ine. Kinsay na sayod. Mama Viola, uy. Excited ako na. Pero kulbasad. Haskag butukar ang buliboy ni Eloisa. Niya manuyo nga. Mo-propose na ko niya. Nga pa mahuman ang 1 week. Patay ko ini. Gwapuas kong umaga na. Salamat tay, pero kulbaan mo ko tay. Natural ra na, oy. Tarawa ang giandam sa mga tao. Tarawa ang mga buwak nga mitabol yun sa tibok sular ining Bay Hacienda. Grabe. Haskag suko si Eloisa tano. Ngawa ko mutuman sa among sabot ba. Ngawa niya na ko propose human sa semana. Ay lang sabgod paganohuna og negative. Bitaw tayo, no? Positive, yun. Sige tay. Thank you. Isip inyong ikaduhang ginikanan. Kay usaman ko sa inyong mga ninang sa kasal. Mutambag ko ninyo nga inyong sulbaron ang problema nga dili mo magpada sa inyong mga gibati. Makasulbad man gani mo sa dagkong problema sa kompanya? Kini pa? Gamay ra ni Luigi. Gamay ra. Hinuon, bugat kay doon na may mga pagbati nga involved. Pero natural ra gyud na. Natural ra gyud na sa panagtiayon nga may problema nga moabot. Og dili sulbad ang panagbuwag. Ay, salamat, Ma Viola. Aisha? Yes, Ma Viola. Cute ra ba kaayo ni inyong baby, oh? Oh, Ginoo ko. Init man ing bata. What? Oh my God! Ikapila na ni mong inom og tubig. Ha? Ambo tay. Wala mo ko mag-ihap. Kaunom. Ako ginang giihap. Kasabot di ko si mong gibati. Fail na ko. Fail kita. Magkalingaw mo ka tay. O saman, paingon na sila. Huwag ko mangutana nila tay. Pwede ra mong ka mangutana. Ako na lang ha. Nanawag si Eloisa tay. Tumaga na yun. Pero kalma lang ha kay. Nagkurog ka oh.
Oh. Hello? Angelo, dili pa mi makapauli karon kay di amis ospital. Gidana mo ang anak nila ni Luigi ug Ayesha. Dili mi makabiya ka nag-hysterical si Ayesha. Ha? Angelo, ngano? Nang luspad ka bang good? Magubog na lang tatay. Palpak man akong giandam. Pagkaanugod sa mga buwag. Kadaghan ra ba? Saan man tay? Kay gayon na naman yun ibaraw sa kong plano. Hey. Pahuman may tingali ang 1 week tay. Saon ta pa na? Magubog na lang kita tay. Wala mo tayo lang mahimo. Di apay dagang inuno na. Sky is the limit na karon. Maghubog na! Ubog na niya eh. Dool na tama. Wa man lagi dagang suka. Wa na to nila ipadayon. Nagtuo naman to sila nga dili ta mamauli. Sila mo ay masorpresa karon ma. Maog yun. Tanawa Iloy. Tanawa ang entrada sa bayas yanda. Mga buwak. Mauna. Puro ni ron buwak atong agian. Alam mo, uy. Kailakon magkuma. Ingon anak, kakamahal ni Angelo. Ma, dili na to ilahos ang sakyanan, ha? Maglakaw na lang ta paingon sa bay. Bahalag layo-layo pa, ha? Aron, dili gid sila mahibaw pa nga miabot na. Okay. Sige, Iloy. Makurat gito ron sila inigakita na to, ma. Unya, mukalit dayon kog duol. Og muluhod. Og moingon ko niya. Will you marry me again? Maog yun. Dini na lang takutob. Ipadaplin ko na lang kining sakyanan. Ang sing-sing. Ni aras akong bulsa, ma. Okay. Mga naog na ta. Ang galing, sumayaw, galing, bumalaw, Unsaron? Ibig! Alegre man sila, ma. Tingog mo gito ni Tatay Paing. Paminaw na ko. Nag-inom sila. Sige na lang, ma. Ito na, padayon ka. Ang galing sumayaw, ang galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong sumayaw, bibo-bibo gumalaw. Huwag naman batay. Ulan niya. Daya. Tabagay kong kanta, no? No, siya ba na dungo magariya, bibo-bibo kanta. Bagay ko. Hubog na ko tay. Ikaw? Lang. Ay, lupin yung kanta ko. Sayaw pa ko, ha? Sayaw ko akong dungan ng kanta, ha? Bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ng tango. Sabay, mukha. Sa mukha rin ang kanta ko. Pino ka na. Hala, niya sila at ilo. Ha? Nandiyan niya tay? Butang si Iloy ug Mama Viola ni mo. Aja! Barag, baga. Ayaw pasabot. Aja man sila tay. Makal. Aja sila? Alegre ako ninyo. Iloy siya. Diyan, uy. Asa magatubang, uy. Uy. Mura na lagi ka si Mama, mahal. Ako ne. No, sir, ba di bata? Humbog naman kayo. Nara si Iloy, nagluhod. Ha? Pagtarong og barog, Angelo. Angelo, will you marry me again? Yes, dayon! Sige, tubag dayon, Angelo. Angelo! Ayuha una ng imong dagway. At doon na lang nato sila sa ila. Tinood bitaw ti imong gisulti ma.
ni-propose si Eloisa na ko gabi. O lagi. Tanawan ng sing-sing sa imong tudlo. Kami, oh, Maong ayuhan ng imong dagway, ha? Kaligo, unya kaon. Aron mang lakaw tapaingon sa ila. Pasensya na ha. Nausik ang imong preparasyon. Pero tinuod man gyud nga dili pa unta mi makauli gabi eh. Pero na okay naman si Ayesha. Mao nga giapura mi ni Luigi nga mamauli gyud pagkahibaw niya bahin sa proposal. Nangayo pa ganito pasensya. pero may propose day ka na ko gabi eh. Huwag ko mahinumdom. Ang hubog man kaayo ka. Pero lipay kiko karon. Huwag yung kabutangan sa kong kalipay. Ako na lang gihuman ang atong panag-uyab oy, Angelo. Di na lang ako kaabuton og 1 week. Thank you. Pero unsa man? gusto na ko ipadayon ang pag-propose nimo. Di ba? Nangandoy ka man, ana? Oh, oo. Pero naunahan man ti kagabi eh. Bahala na. Basta kay, magka-propose lang yun ko. Oh, Eloisa, will you marry me again? yes. I love you. I love you too. Ambil mo tudlo. Isuloob na ko niyang sing-sing. Parehas na ta. May engagement ring. Oh. Tayo pagod. Baho lagi suka imong kamot. Bago naman ko kung nag-andam og kinilaw nga lukot. Wa pa ko kapangunaw. Bangas ka. Yes! Kasal na gabi. Woo! Congratulations, sir! Woo! Good, congrats! I'm so happy for you. Salamat, Luigi. Salamat, Luigi. Angelo, congrats. Eloisa, congrats. Thank you, Ayesha. Salamat, Ayesha. Oh, magkita-kita na lang tantanan sa reception. Ma. Pwede din lang may ma-appeal sa resepsyon? Unsa? Diretso lang may honeymoon, be. Oh, dili pwede, uy. Mauni akong gipaabot nga adlaw. Nga makasuway ko anang mga seremonya sa resepsyon. Bitaw, sir. Ayos at deprive ang bride. Uy. Sige. Tara na yun, araw madalit ah. Nagaling yun, sir. Ay! Eloisa, Oh, nga no, Ayesha? dili ka gyud magmahay ni Angelo. It's so yummy. May kamay, magitong babayhan na. May dalikit pag yun. Mahal, Oh, nga no? kung saan itong gihunghong ni Ayesha ni mo ganina? Da, uy. Bunga na to siyang kayabag. Ano saan ni mo human ang resepsyon? Pwede muna lang ta. Naanasat ka, ana. And now, we will witness the couple's first dance as official husband and wife. Music, maestro! Tonight I celebrate my love for you. It seems the natural Kung saan mo na-feel ka ron? thing to Happy ka ayo. Natuman kita ang akong gipangandoy nga. Abi na ko kutob na lang gid sa pangandoy. Abi ni mo, ganina sa simbahan. Mura gyud kog naglutaw sa hangin. Mura kog naa sa fairy tale. Og samuta karon nga kauban ako sa pagsayaw ang akong Prince Charming. Mura kog nagsayaw ibabaw sa panganod. May kadiha. Ha? May kadiha. Kaya mura kang nagsayaw, ibabaw sa panganod. Ako taon din eh. Nga naman day ko. Mura ko gitaro siya. Sige guwat ka sa animuman. Parang masulo na tika. Tawag lang na. Malipayon gid kaayo ang duha, oh. Wa malipay si Angelo. Si Eloy raman. Pataka ka raman paeng.
Maghimo ka mag-isyu. Tanawa ko ng naong na Angelo. Kahilakon. Kahilakon na sa kalipay. Kalipay ko taon. Kahilakon na sa konsumisyon. Ha? Mao. Karon, it's time nga inyong i-bless ang new wedded couple sa inyong mga dollar o mga pesos na color blue or yellow while nagsayaw sila. Ako yun na. Oh, dali na. Doon ako giandam. Asa ba ito akong giandam na kapa? Kapa? Oh, umare. Okay, Nagpahimo na ko guys. daan og kapa nga puno sa tag sa kalibo. Aron kausarang taon. Madali ni kahuman. Asa ba to? Bebe. Ay ato ning taon aron madali na. Tonight I celebrate my love for you, and soon Usa ba tay? Ang ako gining tinigom ha. Ako ning ihatag tanan ninyo. Ihimo ina kong kapa aron kausarang taon. Ang tadi kinahanglan. Dagan mo kong kwarta tay. Ay sagdi lang gud. Tradisyon man eh. Ay sige. Bisa ay pagluhag, aron mataon na ni. Ha? Mana? Wow! Pagpakan na to si Tatay Paeng! Papa! O karon, ato nang palakuan ang bagong magtiayon aron makahigayon na sab sila sa ilang kaugalingon. Kita na rin padayon og kaon og aligre din he. Tay! Ay sos, ay ninyo kumana ng program kay dooy ang kailang imong bana oh. Salamat mong dagway ana. Sige na Angelo, panglakaw na mo. Salamat tay. Tanama. Sa katapusan. Naong baya ni mo. Masulo na kita ka. Hagpin ko magpaabot mo. I love you, Eloy. Angelo. Ilusa. I've never seen a diamond in the flesh. Og dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. Apan sa dili pa, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Eloisa, Carol Marie Hikain, Angelo, Alex Lara, Ayesha, Jaylee Haka, Luigi, John Paul Lara. Sa papel ni Viola, Cecil Danyosos Cabrera. Og sa papel ni Paeng, Ricky Bangis Garing. Sinuat ni Baby Omega Flores. Direksyon, Alex Repolyo Lara. Spinner, Jeffrey Gabunada. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Hangtod sa sunod nga sugilanon, kining tanan, dalit ka nato sa RMN Drama. Cycles on a golden leash, we don't care. We all caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's the one in our blood, the kind of blood. Ug mo to kalisunod ang katapusang sumpay sa Langit Ka Kilat Ko, ug daghang kayong salamat sa inyong kanunay pagpaabot ug pagpaminaw mga kalisunod no. So natapos sa gid drama ng inyong giatngan. Nya sa dili pa na mahuman itong video, shout out na ni Ma'am Life Journey, ni Ma'am Grace Blanca Flor, ni Ma'am Bill, shout out no. Diya shout out po ni kanang ni Stayap og ni Ongol Toledo Vlog no. Shout out po ni Daryl Resurrection katong mga wa mabasa ganina no, shout out no. Shout out po ni amigo drama og ni Gios Jeep Mark no, katong amigo na ko nga editor og drama sa una. Shout out po sa Itsa pa ba to? Limot ako. Maorto mga kalisunod kin si Super Pop Girls no, shout out. O murag na ko katong mga uban nga limtan sa sulod na comment na lang mo ning video ha. Kanang drama no. Maorto mga kalisunod, thank you so much for watching ug God bless atong tanan.